Ayaw mo na ba ang Christmas tree? Makaangay ka siya, ani. Maura dyan ako mahatag siya, ha. Don! Alay raga, Don! Na ako'y surprise sa imo, ha. Unsa man? Unsa man? Uy, gayuhan na. Tada! Wala na. Samsung. Taro ba? Ay, wala na. Lagi. Kaya, Oo. gamit kini sa ko. Ay, Diyos ko. Samsung. Ha, ako ano eh? Apre. I was wrong when I hurt you.